dayon pa sang inloy. Importante na ay tubag sa pangutana. Maunang kamo diha. Tugpa na! Tubag sa pangutana. Tugpa! Tugpa! Oras na toyo, alas 8:33 na sa kagabi ng Love Radio. Time is the Philippine Standard Time. Gani! Ay, padayon sa ninyo, gihapon mga pa, pabate na mo. Ito, text lang ganyan dyan. 0910-10-85215 kapwa. Pabati na mo aron sa makapasidungog mo sa inyong mga gipang bati diyang unsabang nahitabo sa inyong kinabuhi ng uban pa. Usa ninyo, tabo dyan. Ay, ang kuan nyo, ang ilaga ng uyab sa iring. Long na di, ha? Ano na bitaw yung mga kapawato nag-text ka na ito karon dito live ta sa Facebook. Palihog kong follow Love Space Radio Space Davao and Michael Space Link Space Iyo Tonyo. Okay, maayong gabi ni Ma'am Zara Ero. Happy listening kanimo kapwa. Okay, good eve, Love Radio, kusog diri Injo Station. Hanap ako ng text mate girl. Okay, ay naku pasensya na kayo kapwang adik ha. Di ta kapanghatag niya na sa programa niyang Callboy Kabalaka dito iring-iring ug masuod to kapwa. Okay. Dili ko katulog, sige guna-huna sa ako ang uyaba nga kung makapangasaba o kung makapanangil sa ako murag tinuod. Nagyuban niya nagitaon kapwang adik noon sa may masulti ni mo aniyo. Kabaw ba ka? Pag nga ng klaseng uyaba, nahigog magina tinuod si mo, ha? Mahadlok sila, masakitan kanila. Mahadlok sila nga, mapasakitan ni mo siya. O munang mag-amping-amping ka. Kaya ba siya kung tinood, mangganay ng iyahang mga pasubangil si mo, ay patay kang bata ka. Kumanda gitaon ka kay nako, makulatahan jud ka. Di lang basta kulata. Nako, basi niya makasuway jud ka ng salvage nga iputos bitaw sketch step. Gani adlo ka na pud ana iyo, grabe na pud ang salvage yo. Grabe jud kayo, ha? Ay nako, niya pa nag-mensahe ka na to dinhi. Okay, babati mo ka po ha. Okay, greet ako si Marvin. Yo, mga adik sa Love Radio number 1 Manggod. Daghang salamat for making us overall number 1. Gani! Dres Dakbayan sa Davao City kapwa, no? Okay. Wala na ko damha nga binuangan ko sa kuang uyab. Ako apag yung best friend iyahang gipanguyaban, no? Sakita ana. So yung matubag ni mo aniyo. Kabaw ba ka? Karon nga nahitabo na, imuha na yung nadama. Rayo ka bala ka, kay sugod na ka magnganga. Sa katapusan, sila na pod ang maglurat ang mata. Ngano maglurat ang mata man nyo? Manika mo juga karon nga magpagwapa. Aray! Para makaingon ka sila, ha? Nga, nako, it's not my loss, it's yours. Maglaway ka sa tingin. Diba, na mga nga ng balos yun, no? Pero problema yun, kung mas gwapa pa sa imuha, ang iili sa imuha. Nunaan lang gapon, gwapa gapon ka, no? So, una-una lang na maglabaw niyo. Pwede pa, sa nga na lang, kay pamugos ni mong dili pwede. Basi nga, mabuang ka. Gani. Oy, musta naman ka diha? Happy listening ni Kimberly Sunajo di Katoria. Okay. All the way from Saudi, all the way from Japan. Podsad ni so tingala ni mo ma'am, nalimot man ko mamoy.
Oh, in chicks, Japanese mong gudang imuhang kuan gudo, pangalan gudo. Oo. And kinsa pa ning mga kapwa natong nag-live viewing ka nato sa tuwang Facebook. Pabati mo kapwa kay para mag-greet mo na ako karong oras. Alas 8:38 na sa kagabi noon. Napakay gusto ipatimbiya di ayo. Wala na day. Ugma na lang pohon. Oo, sige kay mga adto na mipudsad ka po ako na migong oras. Dagan salamat na lang gyud kaninyong tanan sa pagguban-uban ini atong programa. Nim Saj, happy listening. B Salasur. Okay, mayong gabi kanimo Nilieta Jeremiah. Greet mo diri sa Qatar. Jonathan Bon Atwell and Aldrin Richard. Buenuelos Livano. Hindi masabtang pangalan niyo. Ano kung basa niyo? Binoylos, Libano, anyari. Hindi pa ko kabalad eh. Sumampay nga, napanap itong mata. Ngadto na tayo. Sige. Si Janine. No, may gabi ni mo, Ma'am Janine. Happy listening kanimo all the way from Japan. Ako ang kuan ha, cup noodles ha. Ang akuan ha. Kasi may po din ako. Kuan nyo, kining kining pangkatol sa likod. Naman, palit ka muna diya sa may bilbad. Magnonal ako, Ma'am Janine, ha? Basta ako, Ma'am Janine, ha? Cup noodles, ha? Ma'am Kimberly. At doon ako, nagkasalamat ka po sa pagmanuban sa itong programa. Be back tomorrow. Same time, nalang po doon sa Gihapon. Diri Gihapon. Of course, sa inyo ang overall number 1 radio station diri sa Dakbayan sa Davao. Kanya, ang inyong leverage siya, ganyan. Mga kapang adek, ha? Basta leverage siya, maka-adek, ha? Gani! Okay, ako na lang inyong ubos kay Galang. Kanunay nagpaubos kay ang lamian tuwa sa ubos. Ito po yung DJ Mike Kiling. Kauban ako ang sparring partner. Ako, ang inyong pleba. Ako, si Ayot, kanya, goodbye, Pampila, goodbye. Hari na mga par, patang ako, sinong lola.